Straight to the point. Nagunas to masgutanan karong butaga mga higala. Bagyong isang ni nga ni Ken, no? Yan na ta mahigala ining ay. Isang na, ha? Mas nikusog pa og nahimo na kining usa ka tropical storm og nahimutang sa 280 kilometros ang kasadpan sa Baknutan, La Union. Straight to the point. Gipaabot nga mga makagawas na kini sa Pilipinas karong buntag. Straight to the point. Pero kini mahigalang inaning bagyo-bagyo, bida. Mahinomdom na lagi po ta kay magbagyo-bagyo mga kaigsunan. Muuwan man og muuwan mubaha. Di malikayan nga mahisgutan tagyod mga higala ning mga pagbaha-baha kay saon taman mga sukit di paminaw nga ni aman ni mga higalang inani, no? Bisan pa man makahigalaan og mausahay malingat natas daghang mga panghitabo, daghang mga issues usahay matabunan na ning uban, pero inig-uwan mahinumdom ta ang kinaiyahan may pahinumdom nato og mupukaw nato nga pukaw nato ang flood control project. Aron butaga tagan tanig pagtagad sa tubuhan uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa dulan sa 4 bilyones na ang lokal og national nga pundo nga nagamit sa flood control project sa dakbayan sa Mandawi. Sod na sa 7 ka tuig. Apan hangtod karon makasinati lang gihapon og baha ang pipila ka mga lugar diha sa maong syudad. Straight to the point. Tanig pagtagad sab karong buntaga mga higala. Kay ni araban ni mahigalay nabungkag nga riprap diha makaigalaan sa Mandawi. Isa may kontraktor ni ini ha. Ngano man ning nainani man ni? Unya mo mag naampaw ning kalakiha. Straight to the point. Karong buntaga tagan tanig pagtagad sa tuban uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang matod pa kaso sa leptospirosis. Magkadamaon niya akong paghilwas. Leptospirosis, ha? Ana mahigala kining maong sakit-sakit makigalaan dinhi sa Sugbo matod pa ni Saka. Straight to the point. Subay sa nasinati nga mga pagbaha tungod sa kusog nga uwan sa niaging adlaw. Straight to the Kaya pa point. nakamugna pagyug laing problema, ha? Kinini ang maong grabing baha mga sukit dig paminaw. Nagata sa nagpagtagad do butagas tuman uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ug unya sa kauluhan usa ka opisyal sa Vatican nga si Luis Antonio Cardinal Taglin ni saway usab sa mga nalambigit sa korupsyon sa flood control projects sa atong gobyerno. Hinungdan nga padayong na sinati ang mga pagbaha sa Metro Manila. Straight to the point. Grabe ning ipangbaha ron murag gisungog gyud sa panahon mga higala. Natunong gyud ni mga kaigalaan nga mag-imbestigar sa flood control project padong sa December. Perting grabiha mga higala sa mga pag-uwan og mo grabe ang mga pagbaha. Gisungog gyud sa panahon kay do na mga higala mga issues nga daw malimot na bata paghisgot mga higala sa flood control project. Inig-uwan, inigbaha, bida. Di gyud malikayan nga mapahinumduman ta sa paghisgot ni ini. Nagatanig pagtagad lubutaga mga kaigalaan kay kagahapong adlaw ang Manila City nakasinati og grabing pagbaha. Din apil ang Manila City Hall ang nasudlan sa tubig baha. Straight to the point. Grabe ni mga pagbaha gyud. Unya upat ka kontraktor nga didonar og campaign funds sa pipila ka mga kandidato pagka senador. Niadtong 2022 nga eleksyon, gisusinas kumilik kung wa may kontrata sa gobyerno. Straight to the point. Kini mo'y angay tanawon, ha? Murag maigo gani mga kontraktora ining kalakiha. Kaya kini ko mga contractors may gala nga kananaang dunay mga kontrata sa gobyerno, kusog po ni mo sponsor o mga kandidato. Mana susihon ron kinsa mga higalay mga kinsa ning mga contractors nga ni amot ngadto sa mga kandidato. Apil ti maayo mo dag amot mahigala ni naapil sa sige bisigahan karon. Atagan tanig pagtagad kining top 15 nga mga contractors tan-aon sad ni. Og unsa man ni amot ba o wa ba? Unya kini mga senador ato pud ni mahigalang tan-aon atol sa investigation sa Blue Ribbon Committee. Kung atong i-evaluate mga higala, kini mga senador inaot nga nakasabot sila nga samtang ilang gi-investigate ang mga contractors, apil sila nga gi-evaluate sa mga tao. Straight to the point. Apil sila nga gigraduhan sa mga tao.
Muna klaro-klarong istorya diha, mga kaigalaan. Dili lang ang mga contractors. The way, mga higala nga ang mga senador mangutana, mahibawaan nimo. Unsa ba nang pangutanaha? Klaro ba na nga nangita sa kamatuoran o nagpuyok-puyok o nagtabon-tabon sa kamatuoran? Kay dili ikalimod nga doon naging mga senador sa dinhang uban nga nakadawat og amot. Niini mahigalang mga contractors. Straight to the Kanta point. pagtagad no butaga, ha? Kay kung nakadawat og amot, ang pinangutanaan ana mahigala, mabantayan nimo murag lahi man ang pinangutanaan. Kay kini ko mga inaning contractors, labi pa na ay mga kontrata sa gobyerno ay sus. Pirte na mga higala, muhatag na mga kagalaan og amot labi na pagtan-aw Senator Rebels pila ka buok. Mura og mulusot ni. Kini mga tawhana murag kusog ni padung ni lusot gyud. Sponsor. Dunay campaign funds ang ihatag. Day pang tarpaulin senator day para pang tarpaulin lang. So mahibaw na tuon niya sa daway mangutana ang mga senador. So kung atong evaluate so far kanos aman ang sunod nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee karong nga si Manahaday unsa may nakaschedule din kay aron nga atong mabantayan ang atong gi-evaluate ani dili lang kay nagtan-aw ta sa mga contractors, dili lang mahigala kay naminaw ta sila mga tubag, naminaw sa ta sa daway mangutana ang atong mga senador. Manay prangka-prangkang istorya, wa pay gihatag nga schedule klaroha sa nila ha, kay mao naman nagsunod-sunod naman ni mga kagalaan. Kung atong tanahon evaluate nimo ang Blue Ribbon Committee Chairman Senator Marcolita, okay to niya mga pangutana. Why ko na akong i-evaluate og klaro lang ba? Senator Win Gatchalian, okay to yung mga pangutana dakin. Kato JBS ito, di kayo, okay. Isa pa dito, Senator Bam Aquino, okay. Okay to yung pangutana ng Bam. Senator Bato de la Rosa, murag medyo... Senator Bato, good morning nimo na, Senator. Kinini ang unsa ba mahumok lang iyang kasing-kasing kung Bisaya or lahi gyud tong pagkaistoryaha. Sayo naman kito pangutan ng Marcolita. Ingon sa isa lang kay kanang Bisaya mangguni si kanang QM. Mura og sige lang atong hatagan og benefits of the doubt. Kanini ang na-explain mahigalang atong QM. Pagka-explain ni QM, wa pa daay mo sugod yun og kontrata ang kinini ang QM Builders as a corporation. So sakto tong giingon ni Mr. Alan Kirante nga wa pa makasugod, libog mas nakasugod na ba wa pa? Why kontrata? Sumotong ang income dito dunay questionable may galang kung sa man nga gamay mag-income. Kaya nga ang korporasyon man to. Wa pa man. Kanang niyang korporasyon 2015 pa mga higalaw pa man din ama kasugod kontrata gyud. Matod pa mga higalaw pa kasugod. Straight to the point. So ang nakasugod kontrata ang iyang sole proprietorship nga QM Builders. So duha ang QM Builders. QM Builders Incorporated o QM Builders sole proprietorship mao'y nakasugod kontrata. Straight to the So point. na-explain mahigala pinagi sa tabang sa pangutana ni Bam Aquino, at least na-explain. O pagka-explain na klaro nga kinini ang medyo makaingon ka, nagkapabor si Kirante day, naka-explain na siya. Nga katong company, wala pa na, dili ang company mo inangontrata. Ang nakakontrata, ang sole proprietorship. Naka-explain. Pero the more nga na-explain niya, the more may galaw nga nagduda ang katawhan. Straight to the point. Taliban ka na og sole proprietorship quadruple nga kontraktor inanak kadako mga higala si Kirante og inanak kadako ang iyang nakuha mga kaigalaan nga kontrata sa gobyerno considering nga sole proprietorship lang ka. Straight to the point. Sa to pa nalupig nimo ang mga kumpanya. Straight to the point. Musamot mga higala kaigking, musamot ka isang kilay sa mga naminaw. Straight to the point. Ngiga day no na may dagko mga korporasyon wa kasud. Kining single proprietorship inanak karisgo ang gobyerno ni Sud nga og kontrata ni Alan Kirante nga sole proprietorship ra siya. Dili sa korporasyon ngilngiga. Straight to the Pero point. taga-tagan tanig pagtagad mga sukit pagminaw tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin laing hugna
sa libre nga medical ug surgical mission sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo gipahigayon karon ug ugmang adlaw sa Cebu Provincial Hospital didto sa Balamban. Straight to the Kini point. guban pang mga sutanan nyo bati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the Sa dili point. pa ta mga higala mo aris itong mga hisgutanan robutaga. Init nga mga hisgutanan aris ta sa ato mga higalang kahimtang sa panahon. Kay noon sa bani nga ni aman mga higalay bagyo nga si Isang kinini ang mas nikusog pa man ni matod pa ato kaon lang ang pinaka latest ron gikan sa Pag-asa Mactan o kumusta man kini maong Isang mga higala o di bata magka-problema ini kay kiniliging baha lagi sad mga sukintig paminaw. Karon panahon na bisan ang bagyo o dili mga higala mo igo sa ato. Sigurado mo kita mo igo sa baha kun Nestor. Maigo ta sa uwan, unya gamayng uwan mo baha. Oni ang problema ron mga sukintig paminaw. Unya siyempre og mo baha, ada mahinom na punta may galas flood control project. Hindi na malikayan mga sukintig paminaw. Kay kinini ang muraman asag apa sumpay na dito mga kagalaan. Now, kinini ang ato mga hisgutanan mahigala ining pag baha og ang Senate investigation balikon ko atong gi-evaluate og appeal ang mga senador ha. Kamog do na mo'y kontak sa mga senador. Tiksin ninyo daan sila nga ang kining Senate investigation sa Blue Ribbon Committee nakatanaw ang mga tao ninyo. Dili lang sa kontraktor nga giimbestigar, apil mong gitanaw sa inyong performance o sa inyong the way mo mangutana niining mga contractors. Straight to the point. Kay kung ako'y pa-evaluaton, maayo ang pangutana ni Marcolita, maayo ang pangutana ni Win Gatchalian, fair lang tong pangutana ni JBRC Today, ingon ta lang, fair lang. Isa pa tilain ang utana. Si Bam Aquino maayo ang pangutana. Si Bato medyo dili kayo. Pero tik sila ninyo si Bato kung kinsay na yung number ni Bato nga Bato pagtarong dia si mong pinangutanaan. Kinini ang iklaro na din ha o maluluyon ba ka og Bisaya o medyo unsa nang kalakiha. Kay og dili gud tarungon o pangutana gyud magduda mga tao nga wa baka makaamot ni SQM ning mga inaning mga senador. Kay nanarbaho napil na ba ni sa kwan upat ka mga contractors matud pa sa atong headlines nga ni donar og campaign funds sa pipila ka mga kandidato pagka senador. Gisusi na karon. Ako di ko mo to o mahigala nga kinis Bato kay ni ang mo dawat ni og kwan siguro sa mga contractors. Pero ayuha yung pangutana para dili mi magduda. Straight to the point. Wala na'y prangka-prangka pag-istorya. Basin ba og mingon ang kontraktor ba nga di alam po ginagmay nga pang tarpuli? Pero kalohon ako ha, dili ko mo tuo nga sa Bato mo dawat og campaign funds gikan ni mga kontraktor. Pero mo ra gyud akong giingon nga tarunga og pangutana para nga di may magduda. Straight to the point. Pero sa pikas bahin, kini pod mga higala si Risa Ontiveros wa pod hinuon mo tunga. Imbis kay akong gi-evaluate, di ba pagsugod ingon ko ba haman tong lista to, di man tong lista sa Blue Ribbon Committee inko kini tanaw na to kay kini si kuan may ni mangutana, kini may ni mangutana. Ako to gi kuan ba? Kamon kadungog mo siguro tuom kog mutungas lagod. Akong gisaligan ani nga kuno dito sa Peter pero wa maka pangutana day kay naabtan sa oras. Kisap mo dito pakita ko to balik names. Ayo lang kuan ang audio names napabata diha. Na-ready na ba to? Okay ni, no? Mo ni ang Moni ang announcement of the officers and members of the committee. So dito si Alan Peter Cayetano, dito si Ronald Bato de la Rosa, dito si Bongo, dito si Erwin Tolfo, dito si JB Ejercito, dito si Bam Aquino, dito si Win Gatchalian. Nakakita ba kang dito lapid? Ato ko nung i-check ng kato ko nung video ani names pag-investigate unang investigation sa Blue Ribbon na ba ka diha? Kinihinon sa Risa pod nga apel din hiunta ni siya sa kuano, member sa Blue Ribbon Committee nga inay kadang pinangutanahan ba ni Risa ba atong kuan ba? Kato pinangutanahan bitaw ni mo ni Mayor Goo.
Mo itong gusto nga mo asdang unta din dapita kay maayo mo ngutana tato sa Risa. Wa po din mo to nga maduda mahinunta ni kalakiha nga og Duterte mo imbisigaron active kayo pero og lahi na imbisigaron kining flood control nga mas dako ni billions ni. Wa man hinuon mo arte. Ingnan niyo si Risa ha. Tiksin ninyo nga Risa nanginahanglan minimo nga mo tabang ka ni. Kini flood control billions. 545 billion ang kantidad. Adto mahinoon sa ginagmay mao may perting isuga. Kana na ang may-expect tao ba makino okay ang iyang pangutana? Kinis Alan Peter wa kay ni maka kuan kana abdan sa oras ni. Kisa pa ni ba mga senador nga naa? Kinis Bam naas Bam Marcolita kisa pa ning lain Joel Villanueva naa. Medyo nakapangutana po ni Joel. Kini ba mga senador tanawon ta lang ha kay either ukwad sila mangutana kay basi nakaamot sa ning uban or medyo kuan. Pero mo lagi na ha Risa Ontiveros nga maayo man ni mangutana mahigala ngilngig kay si Risa og kanang mo kunis-kunis og pangutana sa katong ginagmay nga korupsyon nya kini dagko ang may numto nga. Kanang karuhon na nato ba nga basig mo tungala ka og si Sara mo oy isyu ni Sara para dili kay pud klaro ba kani tabangin ning Blue Ribbon Committee kay labon katong daway nga mangutana si Risa sa investigation sa Pugo daway nga mangutana siya sa investigation mga higala sa basta daghang mga investigations kang kibuloy ayo ano Risa mga higala so nanginahanglan ta sa abilidad nimo Senador Risa Ontiveros nining Blue Ribbon Committee. Si ba makino okay kanang iyang question. Si Win Gatchalian at ani nga investigation okay. Tabang ruwa man ngano man absent si Risa ni day? Absent si Risa no? Kinsa may mga suod ni Risa Ontiveros tiksin ninyo nga risk kanang ayo lang si Sara nga investigation mo imong tungahon. Kining investigation nga dinagko gyud nga corruption mo tunga pug ka. Makapangutana masab tayo ng Senior Aguila ani Mayo gyud imbitaran ninyo apil man siya diri sa kwan asa mga record apil man siya diri sa members of the committee tanawa ayaw lang ipakita kung naong kuno names ato ipakita speakers kining mga members committee names kada magipakita na ganina names kana sa pikas ang video kana sakto na o kana kana nya pikas tunga alang ang pikas katong video okay na tong video ha para magkuha na to ayaw lang ubutay audio sige okay lang names kana mo ni siya kana very good kana lang tanong kining mga members ani naa din ha mahigala si ay may naas ay may pero na late din is ay may ha ingon sa Marcolita na po ka na late na po ka pero may ingon sa ay may nalaning na late ko na sa wag gimutunga nga si Risa may na mutunga mo kay amas Kiko umruwa mutunga pos Kiko day be kisa may mga members niyo announcement of the officers and members of the committee. Unsa man ni committee sa Blue Ribbon. Ang chairman ini may gala si Marcolita. Tala Honorable Alan Peter Cayetano naa. Wa lang kapangutana kay naabdan sa oras kay kini si Marcolita may gala. Pagtan-aw niya nga oras na oras. Muundang na ta kay mo na kuan. Sayang no. Pag kuan kuno pag-schedule kuno mabi ka na maabdan o kag gabi labi na uban nga mga investigasyon maabdan magabi kini dinagko aman ginag dali ra mahinon human diha mga members ha na Honorable Alan Peter Cayetano diha nito nga Honorable Ronald Bato de la Rosa mito nga bisag dili kayo ang iyang pangutana sige lang ato lang graduhan sa Batog fair lang ato i-grado ani hasta na si JBRC to fair lang ato igrado. Bam Aquino okay. Marcolita okay ato igrado ana. Win Gatchalian okay. Ang uban mga higala bida. Kinsa man ni si
Erwin Tulfo wa man makapangutana ni. Ka Christopher Lawrence Go wa. Si Manuel Lito Lapid wa. Amy Marcos na late. Robin Hood Padilla. Diba si Robin ato? Si Francis Kiko Pangilinan, Rafi Tulfo, Juan Miguel Mig Subire, murag naka pangutana si Mix day. Onya Risa Hontiveros wa man. Panfilo Lacson, Loren de Garda, tungahan ninyo ni kay dako ning isyu ha. Ha? Kana na ang ada si Mig Subiri. Tunga mo. Unless nakadawat mong amot, murag sulaw po tunga dito kung nakadawat mong amot gikan ini mga contractors. Magduda man ta, di mamutunga aning dako kay isyo sa corruption. 545 billion. Tayo na po na imbestigaron, ginagmay. Kulitugon. Okay na na, pero kulitugan rin dako. Saan yung kalakihan? Next, kuwan ha, ating apilog check ng attendance. O doon na mo ilang hearing din ha. Ayaw idungan-dungan ng hearing sa flood control. Ha? Full force mo aning Blue Ribbon. Kaya ni adali ang dakong isyu. Ngadto mahinoon na ng uban nga, kuan. Either na kunuhay na bisi-bisi o na pasumangil. Atong tiwason no taon ha. Unya laliman kada mga kaygalaan. Kining kontraktor no pertingil ngiga gidi ay. Mo na mga kaigsunan nga karon daw daghan na nakunahuna nga katon ka taon sa o magkontraktor na lang tani. Anya atong klarohon ni Maygala kay kinini ang kontraktor ka dili enough nga kontraktor ka. Kinahanglan kontraktor ka nga makasud ka gyud sa DPWH. Atong isgutan na guni. Kita naman mo sa video atong pamilyang Diskaya. Pero sige lang. Ato ning balikan gamay ha. Para ma-analyze na itong maayo mga sugit ng paminaw. Atong tagag-pagtagad ni Ron kining nakikuntang Vico Soto dito sa Pasig. Daka kaingon ha. Karong panahon na I hope ang mga Pilipino makamatata. Kay maminaw ka sa investigation sa Senate. Pati grabing korupsyon pagkagrabiha makaingon kang napabay paglaom ni atong nasod. Kanang paglaom sa atong nasod magsugod gina nato. Matag usa. O kana doon natin nakita nga kahayag kay nahitabo dito sa Pasig City o nahitabo din sa Cebu. Unsang hitabo ha? Pasig City, Vico Soto. Ang iyang kontra mga Diskaya, labihan ka bilyonaryo mga kagalaan. Pero gipilde ni Vico Soto dito. Wa mga higala ang mga taong patuo sa kwarta sa mga Diskaya, nga mga kontraktor sa DPWH. Straight to the point. Pinalitay pero ang mga tao nangupras. Ilang gibutaran, kinsa angay. Mauhin na hitabo po sa Sugbo mga sukid di paminaw. Putinaghan ang kwartang guwin. Putinaghan na. Kita ka tarpulin palandaan Gwen Garcia may galab ina og nalagi usa ka tarpulin si Pam dito labi bato ka sa lungsod bato ka sa probinsya ay sos ako nakadto ko sa probinsya gyud nanagkot ko adto pagka abot ko sa Bugo dito sa bisita iglesia pagka Semana Santa sus usa ka tarpulin ni Pam gamay pa gyud na siguro mga 20 ka tarpulin si Gwen nga natapas ang linso ko ha nana ang gasto ba. Pero ang mga tao may abot sa eleksyon wa mo patuos kwarta. Ha? Gikupras ang kwarta o gibutaran kinsay angayan nga butaran. Ha? Kana nagsugod bitaw nga makaingon kay napagi paglaom day taon ta. Ha? O hinaot kini nga klase mga higalas paglaom nga ang mga tao dili mo patuos kwarta na lang tanan. Ha? Lisod kayo sige ta kwarta kana mga politiko mo bawas gyud ang pangawat kay dako magasto. Mabita nag-ingon may gatong kanta nga dili tanan politiko kurap, dili tanan kurap politiko, naay kurap tungod sa mga tao, kay kung way kwarta dili ibuto. Sinsala mo na akong tingog kay medyo more or less niya pagaw-pagaw pag. Tinuod ang kantahan ni Kyoko man tinagkanta na dayo. Dili tanan kurap politiko, tinuod yun.
Dili tanan politiko kurap. Dili tanan politiko kurap. Doon may mga politiko nga tarong yun. Pero dili tanan kurap politiko. Tinuod po kay nampoy mga kontraktor. Di man po na politiko ng kontraktor. Straight to the point. Sa pikas bahin may galatong balikan sa kadali mga kagalaan kay daghan may nooy na kinini ang nag-ingon nga ilan na lang biyaan ng ilang profession, ilang biyaan ng ilang unsa ilang mga trabaho karon, mas maayo ko nung musod o pagka-kontraktor. Dako day kay kwarta ning kontraktor, labi pa mga higala og masod ka sa DPWH. Now kining pamilyang Diskaya, kining iyang asawa inday kay mao ni ang ni bangga ni dagan pagkamayor sa Pasig City, batok ni Vico Soto. Ang iyang asawa kini si Sara Diskaya, mayoralty candidate at that time, ug ang iyang banaday nga mao si Pacifico Diskaya. Nya gi-interview ni sa mga kailangan na interview na ni Julius Babaw. Na-interview sa rin Corina Sanchez kay kuno kato nga maong interview, lifestyle kuno to sa tong kuana day, ha? Karon na nanggawas ning balik ni mong interview, kay kato mong interview may gala panahon to nagsingabot ang eleksyon. But karon nga ni ana ning flood control projects nga perti na ni mahigalang pagka expose karon, na expose nag maayo. Kay kining pamilyang Diskaya, siyam ka korporasyon nila. Pagkangilngiga. Diya kakaingon mga higala nga ngilngigid. Sila tagiya sa Alpha and Omega. Katong top 15. Duha nila ito sa top 15 nga nasod. Alpha and Omega o katutuang Saint Timothy. Nya napay lain mahigalang mga korporasyon nila nakakuha, mga kagalaan o kontrata sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kunting tiba-tiba ganang kwarta mga sukintig paminaw ha? Interview sa Julius Babaw mga kagalaan. Dito nakasulti gani lang ha? Unsa mga kagalaan kay kini yung pamilyang Diskaya matod pa sa una ni agi sa slag kakabos inday kin. Unya mauna nga kining manggihatagon dai ni kayo mga kagalaan. Labihan ka manggihatagon sila kay ni agi go sa pagkakabos. No, medyo buutan sa ilang mga kuan kunuhay pero mo lagi na kana kung inana kumon kana mga higala nga mura ganahang manghatag-hatag kanang kwarta labi pa pinaspasa ng kwartaha. Dunay uban niya kana na ang manggihatagon gyud tinuod pero dunay uban niya pareha bang kuan ba katutuang Escobar indekin. Atong story sa kinabuhi ni Escobar nga pirti ka manggihatagon pero katong iyang kwarta mahigala kwarta sa hangin sad kuha Pablo Escobar sus Ginoo ko. Kini mga higalang mga Diskaya butanon ko ni maayo ko muhatag-hatag kana pero ang kwarta mga kagalang patiga aso-aso man sa ni kwarta anay kay gikan man ni DPWH ha. Straight to the point. Flood control project siyam ka mga korporasyon. Duha na ini na apil sa top 15 nga ginganlan ni BBM. Ang uban wa maapil pero nakakuhag kontrata sa Department of Public Works and Highways. Tiaw mo na mga kagalaan nga unsang pagkahitabua mga higala nga kuaman. Medyo dako-dako yung kwartahan no. Lahi ning sa QM po din Dato man sa ganis QM. Kini mas dato pa gid siguro ni QM day. Wa ta makakuan ha kay kang QM god sole proprietorship magud tong iyang ngilngig tong QM kay sole god. Ang kining ila lahi po ni kay niabot mga higala tanan og 31 billion ang ila nakuha. So mapasalamaton ni sila kay DPWH kay kining DPWH di ay mga sukid paminaw na aday diha ang kining minahan. Kaya ito paminaw ng interview ang Julius Babaw. Kamo nakabati naman mo ng interview ha, pero ako lang yung ipabalik pagpabati ninyo for emphasis para atong ma-analisar pag maayo. Kaya Julius Babaw mga kagilaan, kanhin ni anchor sa ABS-CBN. Karon na balhin ni siya day asa man nga network ron. Dili sa may kuan. Lain iyang TV network karon. Murag jadi anak mga higala sa online or wa ba ni TV5 siya ron? Ha?
Dadi ato paminawon mahigala kini Julius Babaw nga nag-interview ining magtiayon nga Diskaya nga nidaga ni si Sara Diskaya pagkamayor sa Pasig City. At naghanang kwarta ng gawas ito Pasig. Kunta ni Vico Soto. Pero mga tao dito wa mapadas kwarta. Now, samtang nagsingabot ang eleksyon, interview sila ni Julius Babaw. Mauni ang nahitabo sa interview. Ato paminawon. Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Yes. Paano kayo nakapasok doon? Bali, nakapasok kami doon, nagbid lang, at saka nagkaroon ang opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy. Maliit na project to. Maliit lang po, hanggang lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin, hanggang naging malalaki na po yung mga Ano projects yung namin. nakuha yung sa DPWH? Di ba ang daming, sabi nga Bidding. maraming bidding, meditate, mga ganun. Yes. Hindi, bid lang po. Bid Paano lang. kayo nakalusot doon sa Bidding. bidding? Yung prices namin lower than Lower. yes. Gano'ng karaming kotse meron kayo? Parang Daghang kutsi ha. Isuroy pa sa kutsi, pati naghanan ng kutsi, standby sa kamay. Atong balikan ng interview ng pero atong manalisar og mayo. Straight to the point. Now, kinis Julius Babaw, TV5 po ni siya dahil Frontline Pilipinas, vlogger o niya napod sa Unplugged YouTube channel dahil sad. Ya, kinis Corina Sanchez, segment niya nga gi-air sa Net 25. Doon na po ni mga kuanong ta nga mga journalists, pero mo lagi na, no? Lahi po ng issue ha, pero ato sa unahon ning sa kuan kining kang magtiayon mahigala nga Diskaya. Doon na gislain kaugalingong story sa kinabuhi kay kini day mao magtiayon pagsugod, dili pag yun ingon nga kuan day. Inahinay pag yun ang kinabuhi. Pero sa pangutanan Julius Babaw nga medyo kanus aman gyud nga kanang medyo gumanda ang buhay. Sabiha kuno day mahigala naka DPWH sa sila, gumanda na ang buhay. Ngiga gid ng DPWH, no? Doon na rabay nakasulti nako nga doon na po'y doon na empleados Department of Public Works and Highways in Dakin nga nakapanag-iya og yak. Doon na yate ayay ka pagkangilngi gid ni sila mga sukit ti paminaw ha. Lain-lain yun og sugilano ni. Kay kinibitaw mahigalang pamilyang Diskaya, tag-iya ining Alpha and Omega nga construction firm, o tag-iya ining Sintimuti, ila man eh. Nasa ikaw galingong story ha, nga, permiro, ginagmay lang, mura sa QM ba? Nga permiro, ang QM Builders may galana, nindalas na mga kaigalaan o kuanday, nagsugo ginikunog bambo. Pero tinatinda lang dito mga higala sa Dumanhog. Unya human, ang ila mga kaigalaang hardware, ilang dako-dako na, ni expand sila dito sa Ronda. Ya kadugayan ni sud na sila mahigala mga kontrata diha na gyud ang pagsulbong. So kini po ila mahigala sa mga Diskaya, nagsugod sila pod og kanang ginagmay gipangutanang Julius Babaw kanus aman nga nagsugod yun nga gumanda ang buhay bebe. Ato balikan gamay ang interview dong be. Asa man to dong? Sige bebe, ato balikan gamay. Kani. Sige. Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Ayan. Unsa day kuno gateway nga medyo gumanda ang buhay. So ang tubag sa diha na kunong DPWH na. Diya ka makaingon day mga kaigalaan nong ngilngiga oy. Sa dihang naka DPWH na. Okay, rewind dong interview dong, rewind kamay dong niya play. Sige kuno be. Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Yes. Paano kayo nakapasok doon? Bali, nakapasok kami doon, nagbid lang, at saka nagkaroon ang opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy. Maliit na project to. Maliit lang po, hanggang lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin. Katsa. So ginanda lang kuno nila ang ilang ginawa. Malagmit pagsugod siguro ani ginanda gyud ay. Pagsugod nya mayo sa siguro mo bahin ug unsay angay nga bahinunon. So ginagmay pa pagsugod. Ginanda lang kuno nya gi. Astilan may gala kini hinuon nga interview ni Julius Babaw
at least nakaangkon sila kining magtiayon nga kanus aba gi-feature sila ilang kinabuhi nga dito gyud sila mapasalamaton gyud ni sila mahigala sa DPWH. Naa day ng kwarta gyud diha mga sukid paminaw maoy nakahatag nila og kini ni ang hindot na hanip na ang buhay. Sige kuno be, balik gamay dong. Kay total mubo ra man nga interview. Una na to balik gamay niya, tuloy-tuloy na kuno be. Tuloy-tuloy. Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Nag-DPWH kami. Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon? Bali, nakapasok kami doon, nagbid lang, at saka nagkaroon ang opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin. Tuloy-tuloy. Maliit na project to. Maliit lang po, hanggang lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin, hanggang naging malalaki na po yung mga projects. Ano yung nakuha yun sa DPWH? Di ba ang daming, sabi nga nila, maraming bidding, meditate, mga gano'n. Hindi, bid lang po. Paano kayo nakalusot doon sa bidding? Yung prices namin lower than yes. So mo na ni mga higala ha, ang prices naman na makalusot sila kay lower ko no. Kunya ginandahan lang kuno ang ginawa, ginandahan mo na mahigala panalitan ka na karon nga dinagko na gyud. Imagine ka ila nakuha mahigala sa tulo ka company nila, ang Alpha and Omega, Saint Timothy o katong Girarday. Sa tulo 17 billion ila nakuha. Plus ang ilang uban mga companies kay siyam man tanan. Siyam ka mga companies nga sila'y tag-iyara. Nakakuha kontrata sa DPWH ni amount tanan og 31 billion. So ginandahan mo na karon nga ang mga flood control projects ginandahan mo nang way nakita. Astang kuyawa din ilang ginandahan, ha? Pero ngilngigaw dagyo ka kaingon mahigala nga makaingon sa kagsana all, ha? Kaya gi-picture mas lagi, gisuroy sa dito sa daghanang sakyanan dahil nistor. Daghang sakyanan, makatuo sa kakay, kining usabi tao nga ning adin may galang naapil sa 15 na naman siya helicopter dahi. Naamay helicopter siya, nakapalit o helicopter, tingali tungod sa kadaghang project siguro ba? Unya mo na nga dunay mga site-site ditong bisitaon, dili na mo sakay o kanang sakyanan sa kamadaan kay basin og matraffic. Nga kining pamilyang Diskaya mga higala nga dunay kini ni ang transactions DPWH daghana sa kanan ni store. Pati daghana mga luxurious para bigyan luxury vehicles. Ang ilang gipanag-iya ang ilngiga. Gisuroy man ay tanawa ko ato kunong paminawon daw may kanang padayon nga video nga gisuroy dito. Sige parking mas kanan pati daghana kinaw. Bebe itong paminawon. Sige. Baba, parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya. 30 plus? 40. 40 plus. Ano klase mga sasakyan to? Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat, parang nasa isang sasakyan kami. Oo, nagagamit niyo ba lahat yan? Yun, hindi na nga. Hindi na nga, kasi dami. Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as panghatid sa yung school. hatid sa school yung mga bata. Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung... Asa gamay na, katsa names, limang ka na, no? Kontraktor kas DPWH may galapida. Kwartas mga tao na buhis mga tao. Ang kontraktor, 40 kabok sa kanan luxury vehicle. Samtang ang mga magbubuhis. Ay, baktas. Kabit mahigal sa POJ. Grabe sa disparities kinabuhi, no? Makaingon sa kamahigala nga pagkasulti baka ana nila. O di ni masilutan na may nani mahigala nga klase. Murag magtudlo ka sa mga tao ining kalakihan dakin nga magkontraktor ka na lang. Mangawat mahigala ginagmay preso. Mangawat binilyon way preso. Iyawa ning kalakiha oy. Limang ka nimang klasiha sakyanan. 40 ka mga sakyanan. Rewind ko no balik to may kanang sugod lang gid be. Ana tuloy-tuloy na tadayon. Be sige ko no be. Ano karami kotse meron kayo? Parang dito sa baba, parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya. 30 plus? 40. Mga 40 plus. Tarawa, cut. Wa na gusto kami Murayes gani ko pila kabuk ilang mga sakyanan. Ay! Kalimot na kayo ng asawa. Mga dito sa 30, ingon ba na 40, ha?
Daghan sakyanan ha? Luxury vehicles. Pagkangilngiga. Susao man nimo na pag tingal hindi na gyud madaog Lunes kaning sakyanan na, Martes kani. Lima ka usa ka buwan mga kaigalan, sobra sa usa ka buwan lain-lain nimo sakyanan pwede. Pagkagabiha ka. Pas kangilngiga day no? Tangilngiga. Murag gyud ka mga higala makaingon pida. May palagi nagkontraktor ta. Ay! Ngilngiga oy. Apil sa 40 ka luxury vehicle sa ilang grahe. Mercedes-Benz, katong mga sus ka mga pagkangilngig, di ko kaila ganis ubang mga sakyanan nga pagka high-end na lang yun. Ha? Huwag kami memorize, ingon nga pila, ingon Julius Babaw, pila mga kasakyanan, ingon babay, more than 30, ingon po mahiga lang lalaki, mga 40 na. Ha? Imagine ka, even sa figure yun niya paghatag, Nestor, wala sa kay memorize kung pila. Muna ilang grahe. Muna ilang grahe. Tiaw mo na mga kahigalaan. Nga kapoy-kapoy pa mag-eskuwilaan ng ni aramay hayahay man na mga higalang kontraktor. Okay, rewind ka may names. Play names. May kono be. Gano'ng karami kotse meron kayo? Parang dito sa baba, parang personal use lang namin. Nasa 30 plus na yata siya. 30 plus. 40. Mga 40 plus. Okay ha, kamay lang. Cut. Personal use lang ha. Personal use. Wapay labot mga higala ng mga sakyanan. Jesus Ginoo ko. Ang sakyanan sa korporasyon, katong sa mga service makers, mga engineers, nga gipanag-iya sa korporasyon, katong mga pastila. Ang personal use lang, 40. Asa ka mangita na ni Store? Asa ka mangita na? Sa bagay, doon ay nakasulti nako nga mismo ganing DPWH dinhi sa ato ni. Ako ipaklaro sa anak ko ni kay kanin gusto kog mga ebidensya yung klaro. Pero ni ana, na ay empleyado sa Department of Public Works and Highways dinhi sa ato na dunay yate. Kuyawa no? Inana day gyud nang pagkagabiha oy. Grabing kinawatay ko mao na, ha? Basihan na nimo mahigala sweldos gobyerno, naaman na mga higalay, naaman na mga salary grade. Maklaro man na. Pila may salary grade ani, ma-check man nimo. Ug unsay imong tan-awon ang lifestyle check sa usa ka empleyado sa gobyerno, panalitan ka na naa kas Department of Public Works and Highways. Ma-check nimo na, ngilngiga kapalit ka ng yate. Pag ngilngiga kumaon? Mausad ni mahigala ang pamilya Diskaya? 40 ka mga luxury vehicles personal use pa lang. Wapay labot mahigala tong gigamit sa kumpanya. Okay, balik ka names. Go names. Gano'ng karami kotse meron kayo? Parang dito sa baba, parang personal use lang namin. Nasa 30 plus na yata siya. 30 plus. 40. Mga 40 plus. Ano-anong klase mga sasakyan to? Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami. Oo, nagagamit niyo ba lahat yan? Yun, hindi na nga. Hindi na nga, kasi dami. Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as panghatid sa yung school. hatid sa school yung mga bata. Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung dalawang anak ko kaya na mag-drive. So, minsan ginagamit nila. Ano-anong klase mga kotse to? Describe mo sa amin. Okay, so mostly American car siya. So, ito yung Cadillac. Gingiga. white Sa and black. American cars? Ha? Limang ka ni mga skinana mahigala. Pagkamahal na lang kayo ni mga skinana, pila ka milyon ang kantidad ka na usani. Straight to the point. Liman kas klase-klase mahigala sa sakyanan nga naaaning magtiayong Diskaya. Ang ilar yung gateway mga higala nga ni asinso sila sa dihang nakakontrata sila sa DPWH. Kini mo'y admission nila mahigala nga klaro gyud. Straight to the point. Muna nga construction worker ka, gyano kang construction worker. Ha? Mularga kag Saudi layo ra kaya di arang Saudi dili napita din iso. Di ba ganing klase sa kanan dili ni basta-basta nga mga klase sa kanan luxury vehicles ni. Kay ba mo pili mga presyo ani? Ha? Jesus Ginoo ko. Pagkanyilngiga. Pero ha, atong balikan ha, unsa nga mga klase sa kanan? Kini usa kadilak ni mga higala kanang maong sakyanan mahigala porbidang mahala na. Atong tagaag pagtagad mga sukintig paminaw kay primero katong gimensyon niya.
Katong Cadillac, lahi pa to mga Mercedes-Benz, may higala, katulad yung high-end. Kaya naman mga higalay, kanana ang dili high-end, anak yun. Naman to mga higalay, katong premium yun niya. Naaman, ang premium lagi panguha. Ha? Depende sa model, pero tanaw ni mo ang ilang mga kanang latest yun. Di atong balikan mga sukit paminaw, be. Sige ko na dong. White and black. Ito yung Ayan, no? sports niya. Sports edition. version. Yes. Okay. Oo, 20, ano yata yan? 20... Basta, something Oo, ganun. 20 something, oo. And then, syempre, yung Lincoln Navigator. and black. Ito yung una na bili namin. Tapos yung... Ay, hindi. Oo. Ay, hindi. Yung black pa lang una na bili namin. Tapos yung white. Gusto ko may white din siya. Black and white. Black and wow. white. Black and white. Yes. Eto isa. Denali. GMC. GMC Denali. So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to. Ito, gas. So, ito si black and white. And then, ito, nakita ko to, sinerge ko talaga sa ano to. Walang ganito sa Philippines. Nasa YouTube. Oo, na-search ko. Grand Wagoneer, parang jeep. So, wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha, pero nag-iisa lang itong kulay na to. Tayo pa, hagamay lang. Freeze sa names. Freeze. Ang ilang ipanguha may gala kining high-end yun ha. O maghisgot kay Mercedes-Benz, mo rin siya may gala kung dili kay high-end from 4 million to 22 million. Mo na iyang range mahigala. Ang ilang gikuha ang high-end, ang 22 million. Ang Bentley mahigala, mo rin siya 14 million to 44 million. Wala ang ang gikuha gyud ang katigong 44 million. As kangilngiga mga sukitig paminaw eh. Inanak kangilngiga. Ang Rolls-Royce mo rin siya 32 million to 40 million. Ang kining Cadillac mahigala mo rin siya 3 million to 22 million. Ang Navigator na sa mga 18 million. Kadto yung pinaka-premium pagi panguha ni store. Magdagan sa kalsada mahigala matay inig nay mga biding-biding mga sukitig paminaw ato sa DPWH mao ni ang mo bid dito nya ikaw ni store mo parking ka multicabra ng imo. Sigurado gyud kandi ka kadaog ni store. Ingo man nga rita na kay gwapo kay sakinan, sigurado gining mahatagan kita ini. Tawag ang ngilngig ng mga sakinan na. Okay, proceed on. US. From the US. It's an American car. Yes, it's an American car. Yeah. Bakit nagustuhan mo to? Ewan ko, ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya. Tapos yung color kasi, ang ganda. Gusto ko red. Nagmamaneho ka rin. Marunong ako mag-drive, left, right. Hindi ako marunong mag-park. Yun. Okay. So, yung sa likod, yung Suburban. Sa'yo. Suburban? Dito na yan, local ko na nabilit yan. Local na lang. Oo, si Suburban. Tsaka si Wow, ganda. Alphard. Oo. Ganda naman ito. Kuya, wag parkinganan. So, mahilig kami sa mga malalaking kotse Oo nga kasi eh. para kasya kami. Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki. So, here naman, mga pick-up tong dalawang to. Natuwa naman kasi ako sa kanya, lalaki niya eh. So, ito yung Dodge Ram. And then, the Tundra na Toyota. Sobrang comfortable. Ang ganda ng suspension nito. Imported din to, no? Yes. Parang walang ganito dito, no? Pilipinas. And the color red itself, kasi bihira yung red na color nito. Nice. And then the Toyota Sequoia. This is the TRD Pro. So more sports, tapos ito yung capstone, yung high-end niya. High-end High-end no? version. High-end yun. And then ito sa mga unang sasakyan na na-purchase namin, yung X5, tsaka yung F-Pace. F-Pace na Jaguar. Jaguar pa. Yes. Sus, ginoo ko. O mga unang sasakyan namin to. Bilang Jaguar dahil, mahalang Ano Jaguar. lagi nyo nagagamit na sasakyan? Yung Rolls. Dito tayo, dito. Di Ay, tayo, dito pala. Yan. Ito parang hindi na nagagamit to, Sarah. Ito yung one of the first cars na meron talaga kami is this Altera. Ano na to, hindi na nag-reproduce to. So, Wala, ayan. isa sa pinakauna namin na Ito sasakyan. yung Hindi namin tinatanggal. GLS, Mercedes-Benz, GLS. It's Mercedes. one of the S-Class series ng Benz. SUV din siya, hanggang likod, 3 row siya. And then the Volvo XC90. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin. Nung Lima nabili ka? na namin siya, Parang- hindi ko Volvo pa na, Volvo. ginagamit. Oo, ang anak ko, ewan ko, anak ko gumagamit nito. At least nagagamit na rin pala. Yes. Kahit paano, oo. no? Yes. Napakaswerte naman ng mga anak nyo. Oo. And this is one of the
most expensive purchases na kotse noon nabili namin. This is the autobiography Range Rover. Range Rover. Oo. So, pinakamahal to noon nung wala pa yung mga nandun sa harap. Mga anong taon yan? 2020? 2020. Yes. 2020? Yan. Ito bago na. The Evoque. Oo, gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto ko red. And then, Defender. Nakita ko to sa Dubai. No? Nakita ko sa magazine. Tapos sabi ko, gusto ko ng ganito. Yan. Hinintay namin dumating yung long wheelbase. Kasi 3 rows siya. Usually yung Defender niya is the small compact one. Yes, ito yung mas malaking version. Yes. Oo, para kasya kaming Land Rover. lahat. And then we have yung LM, yung Lexus na kakambal niya si Alphard. The higher end of Medyo hawig nga, no? Yes, the higher end of the Alphard. High-end sa Pero Alphard, no? Lexus ang ano niya. Lexus. And of High-end, course, ha? yung LC2. Land Maluma Cruiser. na. Yes. And then sabi ko, gusto ko ng artista van. Dati Yan. kang artista. Hindi. Muntik na maging artista. Oh, yes. Ito so, yun. oo, yung Savannah, nagpahanap talaga ako yung artista van. Kung tawagin. So, GMC siya. Yan one of the latest Asaman to usa nga ganahan sa dong kay na kunoy payong dong. Asaman to dong, ha? Napay payong dito abli nimo ba? Sa pultahan, asaman tong usa. Nilngiga no? Ato ning pagtagad makaigalaan kay Diana. Ang iyang presyo mga kaigalaan. Puting nilngiga oy. Pakurot ka manghigala kay lima ka na. Ang kining mga sakyanan ta Lexus. Kining mga Navigator. Kanang Navigator mahigala 15 million man ang kantidad anang Navigator, na ay GMC car, 5 million ang range ana to 17 million. Kadtong Jeep Grand Cherokee, naas mga 5 million. Sus Ginoo ko. Toyota si Kia, si Kuya, sabi pa pronounce day. Nasa mga 9 million nga to sa 17 million. Mahal na Toyota si Kuya. Ang kining ato baratuhon na George si Kuya. Atong driver reporters DYHP, pero kining Toyota si Kuya mahigala pati mahala, oy. Pastang grabiha. Ang Volvo na ay tag 5 million to 10 million ang iyang range. Ang Land Rover na sa mga 6 million to 17 million. Kining Lexus mahal gin Lexus, no? 10 million ang iyang high end. Mo na mga sakyanan na ni store. Inig adto nag-attend og bidding ana, mosakay na ito mga tag 40 million sakyanan. Ang taga DPWH nga makakita maingon daw niya kana padagana. Ayaw pa tuga-tuga. I-parking niyo mo dito yung bidding yan. Parking na kag multicap. Mapildi kas bidding anang kalakihan. Makapanlingo-lingo yung ka mga sukit di paminaw in town. Grabe ha oy. Ang Range Rover mga higala, lahi tong Land Rover. Lahi pa ng Range Rover, Naa pa mga higalay, kanang Range Rover tag 5 million sa to 10 million. Ang kantidad mga sukit di paminaw. Wa gyud sila sakyanan nya kon. Unsa din sakyanan na gani nga 40 million, dai bisa ka nagsikanhan mo palit kag sikanhan ana gani. Nay mga kwan, atong Bentley 14 to ang range niya, ang pinaka low end 14 million, ang pinaka high end 44 million. Nay gibaligya sikanhan. Pili baligya ato dai itong kwan nga sikanhan lang gani nga gibaligya. Lahi pa tong Jaguar. Ang Jaguar mahal kayo oy. Doon na mga higalay gibaligya nga itong high end yun niya, gibaligya sikanhan, mga 20 million sikanhan lang gani. Pagkangilngiga mga sikanana. Asa makamangita mahigala, Unya og ikaw mo. Kani dong. Tara, ato paminawon ko ni dong. Kani. Paminawon ta ko dong. Pero hindi ko pinagagamit sa payong na to. Sugod. Kasi mahal yung payo. Okay, sugod. Kana. Kaya mo ito kinuha. Kasi ito, may payong, Natutuwa ako sa payong. Ayan. Naisudanan sa Pero payong? hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi mahal yung payong. Na may payong sa DYHP na magpanghatag? Kaya
wa niya ko na. Ang hinungdan nga gipalit na sa kanana. Naman itibok video ani Nims. Sakay pag ni Julius Babaw Nims. Pagita ko ng kanang kuan kompletong video ani Nims. Pertingil ngigaw eh. Gipalit kay na ako ni sudlanan sa payong. Kaya mahal ng payong nga. Ug masakpan lang kay maminos di HP naman pud may kahatag nga payong. Ay! Kuyawa mga sukid di ba no? Rolls Royce ni nga sikinan kadto na ipayong. Sudlanan na ba? Yo lima kana sige balik ko no dong be, dong Nims. Okay. Nakita na ni mo Nims wala pa. Sige karon taon ha. Kuyawa ning kalakiha mahigala. Sige kana. Audio. Mo na sugod na? Ni Mama Kasi Mary. ito, may Dami nagtutusok ng mga bulaklak doon, mga Natutuwa plat. ako sa payong. Paano to? Sa payong. Ayan. Pero hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi mahal yung payong. So kaya mo to kinuha dahil Kasi ito, may payong oh. Natutuwa ako sa payong. Paano tuwa to? sa payong. Ayan. Pero hindi ko pinagagamit yung payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Oo, kasi mahal yung payong. So kaya mo to kinuha dahil Kasi ito, may payong oh. Natutuwa ako sa payong. Lima kana hinungdan ha? Ayan. Asa katsa kamay, freeze dong. Atong kanan tong usa ka video nga ni sakay si kuan dito sa ilawom gid anis kanana dong. Induta ba kayo sa liderit kayo nga kuan oy? No? Magkano idekin mingon nga palit ana nganong ganahan ka palit na ipayong. O katong usa ganahan ko skolor. Mura lang namili mura lang malit o kindi. Ay! Kuyawa mga higala oy, kaingon ni kag porbida. Sus Ginoo ko. Usay makaingon ta nga may pa magkontraktor na lang tanis to. Pero kung kwarta naman lang mga higala pod lagi nga inanang klasiha, medyo lisod kayo, medyo di ta katug, di ta ka ambot ba? Nganong ganahan sila sakay-sakay anang klasiha sa kinan kung imo nang pinaspasan mga higala. Bebe, mo na ni dong, sige ko no. Istavan. Kung tawagin. So, GMC siya. Yan one of the latest purchases niyan eh. And then nung unang bili namin ng white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco. Binalik Ford to. Bronco? So, this is one of the first editions of the Ford Bronco. Yan. Ford Bronco. Mercedes. Ang ato yung Bronco rab lagi ta kuto. Ito yung namin na Mercedes-Benz. Mercedes-Benz mo. Mercedes-Benz. Yes, the blue one. Tapos ito yung X7. Nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Natuwa naman ako. Bumili ka agad? Kasi gandikod X7 yan eh. siya. X7. Mahaba. Maggawas, Mahaba. bumili ka agad. Siya, Saka kasya. malaki. Mas malaki siya sa mga normal na na Mercedes-Benz. Tapos we have yung Sprinter. Isang artista van din siya. Oo, talagang showbiz na showbiz. Artista ba na Kasi naman? Ito naman for long drive, yung malalayo. Sobrang komportable niya. Tsaka yung loob kasi niyan, parang captain's chair yung mga nasa loob. Hindi ba siya malakas sa gas, yung mga sasakyan ninyo? Hindi naman. Hindi naman. Mga lalaki, di ba? Hindi na namin maramdaman kasi paiba-iba nga ng sasakyan kaya hindi namin alam kung gaano kalakas. Di na malaramdaman ang Ito naman, the Gladiator. This is my Ramdaman pa rin mo son's na. car birthday gift namin sa kanya to. Wow. So, pinalagyan niya ng kung ano accessories eh. Ito, This Porsche. is the Porsche, yes, Cayenne. Porsche, Jesus, Ginoo ko. Sabi namin, gusto namin makaano ng medyo parang sporty, pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati. Maserati. Yes. Maserati. So, nung lumabas siya, bumili kami na Magkano Maserati, naglabas na yung na model latest to. pa Hindi rin? rin siya nagagamit. Pagkaniniga. Anak ko lang gumagamit. Grabe. Ito, this is one of talagang gamit na gamit namin to. This is the G63. Matte finish eh. So, very rare yung ganitong kulay. Tuwan-tuwa ako. Madaming nagkakagusto nito eh. And then yung Benz na Avantgarde. Kasabay ito nung kulay blue na Benz. One of the Mercedes. maganda siya kasi may table sa loob. So pag hinatid yung mga bata or sundo, yung isa, lalo yung panganay ko na nasa Mapua, yan ang ginagamit niya kasi pwede siya sulat or gawa ng homework habang nasa loob. Yes. Ngigaw eh. Oo. Samtang magdagan, Yung hinong dalawang kagumot na moonbuggy, pwede. dadali namin sa farm namin to sa Batangas pag nagawa na. And then we have the Bentley. Wow. Yes. Bentley. Ito yung Bentley. Tangiga. Binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to.
may wine glass din sa loob. Wine May glass. decanter. Wine. Yes. Social. Pero hindi naman namin nagagamit. So, ito, ang inside niya naman, red and black. Ang interior, ganda rin, yes. O, yan. Bentley. Ito ang So, nilniga. ito, sorry. Yan. Ayan. Nice. Yan. Very sporty ang loob. Yes. Ay, sorry. So, ito yung, bakit di mo open yung ilaw? Yan. Tapos lumalabas sa sahig yung logo niya. Oo nga, no? Astig, oh. May logo ng Bentley. Pag ano, so para may projector siya, oh. Yeah. Nagpo-project siya ng logo sa floor. Yan, Ayun. ito Oh naman, my kaya siya na, gosh, may look at ano that. siya dito. Actually, champagne glass. Nagkamali ako. Oh, So, champagne yan. glass. Nilniga. Yan, pwede siya dyan. Oh, Tapos may champagne holder dito. Tapos pwede mo siya ilagay dito kasi nag-chill. So, sabay chiller din siya. So, oh, may Pati chiller pa. yan, armrest lang siya pag ano. Social, no? Social. On a normal day. Oo. Para kang nasa ano, first class na aeroplano. At tinod yan. So, pwede siyang ibalik. Yan, isa sa mga reasons. Pag may kakaiba, yun yung... Galing. And then we have the Maybach. Mercedes-Benz Maybach. Yung SUV version ng kinuha namin. Ate, color niya, ganda, oh. Yes, Kumbaga, ayun. ano siya, two-tone. Oo. So, ito, maganda din to. And then, of course, yung latest... Your favorite. Yes, our favorite is the Rolls. Rolls-Royce. Yes, the Cullinan. Rolls-Royce. This is the Cullinan. So, yung Cullinan, SUV siya ng Rolls-Royce. Pero, ang kaya lang iupo nito sa likod, 3. And kaya ako to Ang liit binili. lang sa loob. Malaki siya. Kasi parang... For comfort siya eh. Kasi malawak yung Yes. kikilusan mo. Upuan, no? Malaki. Yes. Eto, maluwag lang yung likod niya. Parang pang-luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi Cullinan siya. Siya yung SUV ng Rolls-Royce. So, eto, yung dumating siya, interior siya ng Hermes Orange. Wow. Oo. So, yan yung kulay ng Hermes. Hermes Tapos may Orange. oh. skylight siya sa taas. Hermes Orange. Parang may mga stars. Yes. Oh my God. Parang limo, no? Yes. Oo. Tapos ang doors niya pa ganyan. So, pa-open siya pa ganyan. Okay names, okay names. So, kaya mo to Fresh- kinuha. Fresh names. As kang ilngiga, makalingo-lingo ka mga higala, pagka, kapiyas mga sikinan, oy. So mo lagi na niya katukos sa pud inday kanya naitibol din ha. So samtang maghatod sa mga bata, magkuha sa mga bata, ang mga bata magbukad og tibol nga kuan niya, maghimog homework na yon. Kay aron nga mga bata gyud tudloan nimo gyud nga. At sa eskwelahan ay nasa kanan maghimog homework karon nga mahimo na pong kontraktor po. Ay! Ipafeel yung mga bata yung mga kinabuhi, ha? Nya pwede ka nga kuhan, ha? Doon na, oh. Nya nindot kay mga lingkuranan dito sa sud, ha? O nanay, gusto kag na table na, samtang magabiyahe pa daw sa eskwelahan, nahimuon ng homework na, ha? Alayuhan yung homework ninyo, aron nga mahimo mong kontraktor. Pastilan mga kaigalaan, oy, kini nga portion may gato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Alas sa 10:09 na. Mga timailhan nga kadunay daghang mga tuksin sa imong lawas, mong dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay mahilisan, magbutod ang tiyan. Magkasinati sabog mga insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan ulo talatahan, dili hamis ang imong kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems ug ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga tuksin sa imong lawas aron maangkon na may panglawas. Inom matagad sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Paita mga sukin tigpaminaw. Sus Ginoo ko. Makaingon ka mahigala na unsa naman taon ning ato intaw nasod mahigalag. O di lang ni masilutan namin ani unsa naman lay mahitabo na to. Ha? Perting paita hapil.